Mga bay, di ara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Sugda nato diri kay nisugot na ang lungsod sa Aluginsan nga mahimong dumping ground sa mga basura nga gikan sa Cebu City pero temporary ra gihapon ni. Pangayoan nato og mga detalye si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, unsa man kuno ang sistema nga mahimo diha ron? Dale, nakamute ka Dale, Yes, di ko ma'am. kadungog nimo. Kana, okay na. Mangod to Cheryl, andam na ang pamalaang lungsod sa Cebu karon sa paggamit sa karaang inayawan landfill nga himuong transfer station sa mga basura sa lungsod. Pero sumala kang Mayor Nestor Archibal, nagsuwat pa siya og suwat sa Department of Environment and Natural Resources aron hangyoon nga may padayon sa Korte Suprema ang gusto, ang kahilingan sa tugutan ang limitadong paggamit sa inayawan. Hinumduman nato sa una, Chiki, nga gimando sa Korte Suprema ang pagsira o pagsarado sa barangay Inayawan tungod kay kini practical nga nahimong open dump site nga supak sa balaod. Samantala, Chiki, gitan-aw sab sa pamalaang lungsod sa pamalaan ang lungsod sa Aluginsan isip posibleng bag-ong landfill. Apan gipasabot sa mayor nga padayon paghapon ang pagtuon sa mga gastusin ng kalabutan niini. Tungod niini gitutukan ni Mayor Archibal ang pagpangita og mga paagi aron mapaubos ang kadaghanon sa mga basura gikan sa mga panimalay isip laklaka ang pagpaubos sa gastos sa pagdumala sa basura. Apil sa maong lakang Chiki mao ang paghatag og mga shredder machines sa nagkalain-laing barangay aron masayon pagproseso sa pagpaubos sa basura. Padayon paghapon nga gihulat sa city government ang desisyon sa ahensya sa DNR o sa korte nga mo'y kalabutan niining maong issue. Balik sa mga Chiki. Unta, masolusyonan na ang problema sa basura. Daghang salamat kanimo Dale Israel gikan sa One News Cebu. Ang mga bay, mga tuta sa Maguindanao del Sur kani makaguol no kay patay ang tulo ka suspect sa pagpang-ambush sa mayor sa Sharif Agwak. O nakita sa CCTV kung giunsa nila gisuwayan og pagpabutog gamit ang RPG nga ang gisakyang convoy ni Mayor Datu Ahmad Mitra Ampatuan. Paspas nga niikyas ang van sa mga nang-ambush. Pero matud pa ni Vice Mayor Oping Ampatuan sa News 5, diha pa nahitabo ang engkwentro kadtong niundang og daga ng van. Unya, pag-undang sa Pinusilay, diha na nakitaan ang mga nagkadugong kalawasan sa tulo ka lalaki. Mao ni sila gituohang mga suspect sa pagpanambang o ambush. Ang gitarget ni Mayor or ang gitarget nga Mayor, mga bay, nakaluwas hinuon. Pero naangol ang duha sa iyang mga security escort. Sa pagkakaroon kay gapaayo na sila sa ospital. Padayon ang investigasyon para mahibaw-an kung kinsa ang mga suspect ug ang hinungdan o motibo sa krimen. Maurasa na ron mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.